Ako'y taong nasa noon. Dili mo simon ng awan. Ito! Dahil mo sunod. Patay! What? What the fuck? Asan eh? Noon? Noon? Asan ka? Oh, lasang nun. Unsa may tuyo? Dali ali. Naong sunoon ni mo. Oh, nanan ako. Tala. Hala. Oh, naong sunoon ni mo. Daman. At sa mo sinahan. Masinay mo. Pupuon ang tao ito. Ha? Oh, malan. Ha, sige. Oh my God! Wow! Naaw. A few moments later. Agay, bitaw. Maniid ko dong unahan. Kay basig na mo putulog. Kahoy. Kay isugo ko ni nasang ako'y tao nga isog kayo. Nako'y kauban nga dili makita. What? What the fuck? Pero kasaligan sila. Bangis sila kayo. Ug dunay akong kaaway, siguro doon silang patay. Mga aliados nga dili makita. Pagandam mo karon. Kay magkuha tag kahoy ron. Kay gibantog na yung unahan nga dunay gagahang kakahuyan ng dipita. Ato na pangaon. Kay atong ibligya. Kay mo na ito'y mo na atong panglibuhian. Ito! Sige. Andam na ko mo. Ikaw. Andam na. Kaya mga taron. Mayo. Tana. Mga taron. Pada Mariados. Atun ta. Kaya mga taron. Dali. 1 hour later. Uy, ni tao, ni Saka. Istorya siya ra usa. Murag buang. Akong paybaon si Dasang nun. Di kau tulid. Kin di kau yan ang ina. Sakto di kau ya gitu. Pag sublod ba kung kerja. Di mo sa pagamay pot. Ah, okay rin. Uy, ano po yung singa ko ya patikan? Ah, okay rin kung na kayo makaon na. Tapi Peter kakahoy na. Tuliin po. Oh, tuliin po. Pabon eh. Di, macam kau mo. Oh, gula ay busupat. Makigubat eh. Syaro, daya ko upang din kita bagi sa kayo. Kapilaw ni sa kukuban ako. Pitis lang bagi sa kukuban ako. Tung may man si Nunuong. Manihan man o ay. Ay. Sama na o. Uy, saman. Mandam na kayo. May tao ni Saka. Naan? Aw. Ah, naan ay. Ulit. Tahon niya. Aw.
Ayun! Na! Oo, anak ko sila. Ang sunong. Asa, pinta na. Uy! Pinta. Hindi na pinta na ho. Ulo yun. Wala. Nakakabos. Uy! Wala niyan. Oo abos. Ano niya ha? Ano? Ano niya? Uy! Doon na nagtirador ako. Murag na yun, na to na. Mga alidos, pagandam no. Tagkupat na eh. Ang hantag, panin ha? Ha? Ginam ta. Tada. Tara, mga alidos. Wow, meluan. Uy! Saan? Ano? Wah, meron. Mo na yung kampo ni lasang nun. Payag na mo na ini. Karon. Hala mga alidos. Gubat ay karon. Kag gubat eh. Uy, tuwa sa lain dagan. Butang sa pagkong sundan eh. Suan ko yun ha. Hala mga alidos. Gubat ay karon. Dahil itong butaran. Uy, sunong ha? Sunong? Bakit? Sunong? Hindi ko kaya lasang nun. Kaya ba na ha? Ano? No, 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 no. Oh my God! Uy! Yawo! Exhibition man! Murik tao na sang nuday. Ha? Isuk mo din yung itong ha? Pero, di siya makaluping na ko kay nako'y kauban yan, dili makita. Tikang-kagyan ito hanamigo. Okay, mga yanos! Kumpati mo diya! Titilaw ka sa mga taong dili makita. Nakahawa ng ika. Oh, sunong eh. Tawa. Patay ka sa kung makauban nga dili makita. Ako? Una siyong itan-tan namiin. Ang masangan siya. What? What the fuck? Ang namiin. Ang naong. Wala yun. Paano masabi? Nalupit yung tao ka dili makita na. Ha? Iyo, ginagin na day. Duday, dulan eh. Orasyon ito ka na. Game over. Mga bobo! No, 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 no. No, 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 no.